Mga kapuso, di na to malimod nga di pa lamang madugay adunay mga panghitabo sa atong mga mag-uuma nga dili maayo labi na sa produksyon ug pagbaligya sa mga kamatis. Busa karong buntaga ato makauban ang presidente sa Vegetable Growers Association sa Malaybalay City, Bukidnon aron hisgutan ang ilang kahimtang. Ato makauban si Ma'am Merlin Gallardo. Hello Ma'am Merlin, good morning and welcome din sa At Home with Jamay Regional TV. Kumusta mo Ma'am? Good morning, sir. O maayo man pa atong panlawas karon pero antog gyud sa barato karon sa among produkto sa kamatis. Padayon lang yun sa pagpakinabuhi. Pero Ma'am Merlin, unang-una, isip presidente sa Vegetable Growers Association diya sa Malaybalay City. Unsa-unsa ba ang mga nakalakip sa imong tahas? Apil na ba niini ang pagsuta sa kahimtang o sitwasyon sa mga mag-uuma diya sa inyong lugar? Mura na lakip man siguro ni sir kay sa mayaging mga tuig doon na may nagsubaybay sa ako nga taga D Region 10 nga nagmonitor kanako sa ang pagtanom sa kamatis. Kunya wala gito nagkatanawag ko kamamayan kung asa na to sila kay gusto na ko ipadaya karon ang kahimtang na mo isip sa mag-uma sa kamatis kay na stop buying man gud ni wala may magdahom kung maingon ba diani ang kahimtang namo tungod kay nag-asa man mi nga adunay gamay ang nanong sa kamatis pero sa Takulahaw lang di ay daghan man kaayo ang kuan na nanong sa kamatis kay nag-monitor man kami ang palibot kung pila lang ang katawo ang nagtanom pero tungod lagi kay niagi ang kamatis daghan usab piling na nanom 2018 ni nagkuan ani sir nagkuan ang nag-imo grupo gikan sa corn grower hangtod sa vegetable grower apan nadala ko taltos ani sir kay nagsakit man ako ba na nakaundang ko sa mga meeting sinabot ang COVID-19 naputo lang among panagtagbo og wala gid ka padayon pero ang among mga among mga technician ay padayon sa monitor namo ning mga panahon na og sa tanang panahon sa among pagtanom adunay mga PCIC nga ilang butang hatag kanamo pero karong adlaw karong tuiga murag wala sad kay murag naputol sa kuno ang PCIC. Ma'am Merlin, di pa lamang madugay adunay mga insidente sa kamatis diya sa Bukidnon nga gipanglabay na lamang tungod wala nay namalit sa bagsakan. Sa inyong impormasyon ba ma'am, unsa ang hinungdan niini nga insidente? Na kurat gani kay sir kay dinhi sa amo ang lugar sa Patpat nagtuo ko nga tulo rami ka apat rami ka tawo ang nakauna og tanom nga dili ta ni mabagsakan kun maulan na katawo ang nagtanom kay tagduhar man kalata among gitanom pero wala man mi masayod nga ang ubang mga dapit aduna say tanom Visayas, Luzon og diri sa Mindanao ang mga kamatis kay tungod lagi kay niagi man ang kamali ni daghan usab ang nagtuo nga makaambit sila sa mga grasya nga nahatag sa ubang mga farmer tungod sa kamatis. Talking about these incidents, Ma'am Merlin, unsa pud ba ang angayang himuon sa usa ka mag-uuma o unsa pud ba ang gihimo sa grupo aron malikayan na mausab kini? Mupag ginaang kami na mga panagsabutan sir kay di magupit kay balo nga ang ubang lugar nagtanom sa DI kay sa una wala ang among labayan sa among produkto sa una Cebu, Leyte, Bohol pero kan magtanom ang pud sila wala din monitor ng ana sa taon muna ibalik na mo sa amo ang kan sa DI kung saan na mo ang pagkamaagi nga ma-monitor na mo ang kabagaon sa among tanom. Ma'am, aduna pod ba mo'y pakig-alayon karon sa gobyerno labi na sa Department of Agriculture aron masulbad kini nga problema sanglit dako gyud epekto ngadto sa mga mag-uuma? Wala may problema sa among mga concept pang gobyerno sir kanang sila kaya sa among alalay labi na sa among kunsihal o kayang tingali sa among mayor sa amo kanang kansen sila sa among naitabo karon gani man gani si Kagawad Ligaspi nakiguban namo niya adto nga aging semana sa among meeting tungod lagi kay nasangpit naman ko sa among technician si tata og si mamayan nga magpatabang man sa among problema o gipangitan na ko monitor sa duha ka tuig sa akong pagpanguma sa kamatis. Alang sa mga kapusong mag-uuma, Ma'am Merlin, labi na katong mga anaa diya sa Bukidnon o sa bisang asang parte diri sa Mindanao, aduna kabay matambag kanila nga mga tips aron makaginansya og dili maalanganin in these trying times?
kung ikuan sa atong mga kapuso nga kung magtanong kita ato man giningitan nga makaigo gid ta kanang murag masulbad atong mga problema ug atong pagkinabuhi mo saka pero sayop di ay ang tanan kun dili kita mag-monitor dapat na kita monitor kung sa kadaganon ang natanom karon siya o sa miaging bulan ay miaging bulan ikaw sa kining ato ang kuan kami pagtuon na to sa atong itigkaingon nga di ka maglantaw isa kami kay manani maigo karon sa pili na mo kalikay wala gyud malikay na mo nga kapilyor tungod sa kamarato sa kamatis ug di mahapit mahalin. Alright, daghang salamat Ma'am Merlin sa imong oras sa gihatag diri sa At Home with GMA Regional TV. Daghan kaming natun-an karong buntaga ug panghinaot namo ang kaayuhan alang sa atong mga mag-uuma. Salamat kayo, sir. Mga kapuso, standby lang mo kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.